Ayan, Lods. Dahil ko karon diri sa eskwelahan, no? Mga talag kong gamay tip sa inyo, no? Tama ni nga lugar, mga libon-libon, mga kalodi, no? So, na kayo ang panahon karon kaya daghan na kayo mga tingong pa nila mga mananap nga malaan, no? Sa Banakol. Mga talag kong gamay sa inyo og tips, mga kalodi, no? Kung saan pag first aid sa mapakan mo o matukla mo biti, no? Sama sa Banakol na grabe yung kala, no? Oh, ang first step niyo buhaton mga kalods, no, kung mapakan mo sa usa ka mala nga mga nanap, kung asa nga portion siya mapakan, kinahanglan kung palanglitan diri sa paang mapakan mokuha lang og yuta, no, yuta na inaon lang dad ninyo inyong itapi sa inyong napakan nga portion, no. Tapin nyo diha, yan nyo moingon mo nga sabay istorya nga sama ka sa yuta nga di mapukan. Mao ginay una ninyo nga ano, first aid buhaton, no, sa mapakan, no. Mo matuklaw sa ahas. O, mo na pinaka-simple. Kini-experience po ni sa akong mga kaapo-apuhan sa walang panahon. Mao gani sila gitudlo na sa ako, mga klode. O, mao gani nyo nabulang buhaton, no? Nya, og namoy nga noog, banganan sa babaw sa portion para di saka ang lano. O, mao gani inyong buhaton una, no? Una first aid yun na pag kuan sa pagidna di nga para dili gyud mo ko lang kuan mo saka ang gid ang rabi sa inyong utok ayaw gid mo inom og tubig, no, sa unsa ka uhaw ayaw inom tubig, ayaw pug saka og balay kay mao ginay usa nga cause nga disgrasya gyud ka kung mabuhat na nimo na nga tulo ka steps, tulo ka buwan, duol lang gid mo so naay mga tambalan nga mga tao nga kabalo mo suna sa mga ing-ana nga mga pinakan adto mo dito kung wala dito mo sa doktor sa ospital magpadala mo ang importante lang gyud, no, maura na una primero ikuan nimo ang yuta, no, ikuan sa samad sa iyang ano nang iyang tinuklawan o mana tinuklawan kana bali pinakan mo na siya imo itapi imo sabay istorya kasama ka sa yuta nga dili mapukan o nya dayon kaduha di jud ka mo inom og tubig sa unsa ka uhaw o ginay importante kay aron ang iyong labis dili mo saka sa imong utok, no, nya ayaw gyud pagsaka og balay dira ka sa gawas mangayo kag tabang mapadala kag ospital mapadala ka sa tambalan mo ginay siya first aid sa mapakan sa mga wala nga mananap sa unsa nga kasi nga mananap, no, labi na especially gid ang ganing panahon grabe gid ang balakon, no, karon nga panahon nga grabe na bukid sa maning nga lugar, oh. Kini dito ibalo nga rin na diri mga kuan mga mananap diri nga nagtago, no, may natong suy-suroy. Lods, salamat sana maka tabang ko sa inyo, no, maka kuan ko sa inyo og gamayng tips para maagapan ang inyong yung patinuklawan sa bitin. Okay, salamat, no. O share paki-like lang this video mga lods, no, o follow na lang po sa Franklin Vlog. Okay, bye-bye og amping sa nunay mga lods.